Kasabot ka. Bugiro. Bugiro kay ka bisag buta na ka. Buta na ka. Ay na si ginambog dia. Di na kita. Unsa man jud ka? Palayo ko na gani. Bay, unsa man mo di mo pato? Buwak na yung ulo ron. Suway lang. Ito ka madalo ko mo? Ha? Madalo ka na? Unsa man jud Andrew? Gusto kay mapolitika? Nanasaga, sila yung gilabanan nga. Ako ay mong kadugo. Sila akong pamilya. Sige, dapati ko. Inaana man jud ka. Sige. Di mo patubay? Bantay lang ko ha. Biglak, magbasol ka. Magbasol ka, huwag ka ng tawahan na mong pili. Magbasol ka ka. Ayaw na mong balik dira! Yung ano, isog ka. Nga naman jud ka. Gusto jud ka gubot. Bantay lang ka na ko. Ang tananing kalibutan, ang yuon ko ang langit. Bahis ng tuhan na. Tanawa. Mo pa kayo pagduwa sa pusuhan? Ang ita na yung gubot. Sige lang nila. Di mo siyang ako hinabot na to. Ang gumot mo ako sa natin. Hindi na kung padipinsang mo na yan. Ito bala ka bay. Ako itong bayron sa tinuti. Panagsapang din ha. Kung bumuang ito na ko siya. Sa pangon lagi ito na ko siya. Ang suka ron. Nagtinguha gyapon siya mabawi kagikan ako na lang. Sangko sa langit ang ilang kasuko na ako. Siya mo lang please, my love. Siya idautan. Siya nang itagubot. Busa. Ayaw mong kumpiyansa. Nahibaw na mo kung sa kamalito itong tawhana. Day, uy! Day! Day! Ano man ka, uy? Masuko ka na ako. Ano man eh. Wow, abi na ko, masuko ka na ako. Day, minawa sa loob ko. Itong makabuha ba, istorya rabi ako, day, ha? Kuan man lang good na ikog magugong dong Ramil. Kay gusto magiging ka siyang mutabang nimo. Kung mutabang sa kukasabot. Pero, manahon na ara good. Dili baya kay ikaw gid ang tuyo ni Ramil, day. Nga mo itabangan. Kamu bayang tanan, Danas Christian, ako na sa gani si Dudoy. Nalain ang judunal kay murag. Ipadoon ang judunal niya. Ala, uy, di yun na tinuod, day. Tuhui taon ko, day. Nang imong yun na huna ron, di yun na tinuod. Ang hitabo manggod, kay naipog radyo kong Ramil. Mao na yun na, day. Ako yung mong gani, kabang ko pakapot mo. Pero wa na yun na ilain, day. Tumong pa, wa na yun. Gusto sa inyong pandod. Sigura. Ito gusto nga makaot na ko kabubusto niya. Na. Ito siya. Dalot ko niya. Ano nila? Christian na dito mong labanan? Ikaw ba? Dito ka tambot niyo. Ano siya man yung labanan nga? Kita may gagaw? Si Baro mo dyan ka sa rason. Nga ba naman dyan na ako siya? Ikaw, ayo di kag mahinaykan ka na ko ha? O sige, buto! Dung, ano lang sa tao? Pangisginas day lila. Bapay tao na dong. Usa pa igagaw sad mo. Tubo. Makalagot mo tiya. Wala na siya tahod. Magmanang ramanggay na siya nimo. Ay, sige lang budong Andrew. Mao man iyang naandan gyud sukad pa sa unang magmanang na siya nako. Kay bata pa ni sila, ako bata ka man sa kuatong gayon na dong. Akong beauty dili ko man sa angay tiyaon. O tong nagmanang, ha?
Sabta lang gud na siya good. Makalagot mo sa kay kagud. Usbay ating yubat sa bay ha. Ha? Kay unsa man sa di magibuhat dong? Ikaw balilak ba? Iman iha nga kita'y kadugo. Apto jud kang Christian maglaban-laban. Banan ako siya. Nya usap pa. Tugay na to eh. Niagi naman to good. Nagmahalinaw na mi. Bisa ayaw na may kinakti. Kibaw ka. Sa pagkatinuod lang. Wa man siya sa si Christian. Ikaw may sadaan. Mura na priso ka. Awara, wa gyud batasan. Dong. Nanong ka nga to sa ila dong? Nangumusta raman ko nila tiya. Pero giunsa ko nila, gibastos ko nila. Paminaw sagod Andro, ikaw ba? Ay kumpiyansa ha? Bag-o pa biya ka nakagawa sa prisuhan, tingalig mabalik na sabnoon ka dito. Ay kabalaka tiya. Sige lang. Kabawas niya ako atong tawhan na. Dong, paminaw dong. Mao biya na hinungdang na priso ka sa una, kay imong giatak si Christian ha? Kung sibot ni may pasabot anang makabawas. Kay ngano? Makig-away kag buta? Wala na'y lait pa ang gipangadoy ning dughan. Wala na'y lain pa ang gimahal ning dughan. So why kinatuwa? Wala na'y lait pa ang gipangadoy ning dughan. Wala na'y ang gimahal ning dughan. So Sige. Nakita na sa nami si Andrew ganina, my love. Ha? Di man day. Nah, dito ay dapat lang ng dolor. Kita na sa kanila may lag. Wa man. Di nga mahimong pasakitan kanya day. Agaw gud mo. Si Christian naman yung pagkahal. Amot na, alusa na siya eh. Hindi mo kumpiyansa. Bisa igagaw mi. Basi na akong mag-unay mi. Sino na siya mo ilag babay? Labi na nga, gadumot na siyang Christian. Oh, naara na rin. Total, pabor naman siya. Di na ako kakita. Di na ako kasukol niya. Di siya makabuhat o gisag unsa ni mo, my love. Naami. Ipapresyo lagi yung tanato siya day. Mora may paagi ba? Tao eh, hindi na ta maghisot anak niya. Nana dyan na siya. Ang importante, wa tay sa, di tayo mahadlo. Mr. Ruiz. Oy! Oy! Ramil! Pwede. Kumusta? Usa naman? Nalatay ka shoot? Kompleto naman. O ba? Unya. Kano sumagighan na mahuman? Nalagi ko gamay problema. Lingkod. Arila ko. Okay, okay. Unsa na problema ha imong sulti? Well, to tell you frankly, gamay raman ni. Masulbad ra ni. Pasabta ko no. Well, about sa akong story, Mhm. nalimot na ta. Katong I've talked to you before nga nalay gamay problema si Lilak ba? Mao man gud siya akong panadon sa story. Yeah. Siya man sa ng title. Unya dili ka ta mo problema. You always know that I can handle it, Mr. Ruiz. Well, kibaw na ka na ako. Wa pa gid mahitabo nga mo surrender ko og usa ka babae. Labi na gyud kung doon ako'y tuyo. Ikaw malakiro yung gay ka. Meron dahil sa mana? Guwapa kita. Yep. Na-challenge ko niya. May pagkaidlas. Ya, kaya ka na mo. Kaya ka na, Mr. Ruiz.
mahong dira siya sa akong laang. Malit agragya po na siya nako. Yung kaday, mangita ka lang yung trabaho. Lagi doy eh. Mapatabang ko sa akong mga kaila. Bisag, di lang full time good. Maninda pa biya akong isda. Nya, ano mangita ko makatrabaho? Kuwang pa biya natong kita. Ay tag, matag natin pisto sa merkado kay dagko kitag halin. Magpatabang dito ang kapitan day. Makatabang bisya na to. Niputar sa biya sa una. Mahal ka ng tarima doy. Kasi sila Christian sa una ko, di ba? Tilan. Kung pa lang tumamatay si Tia, no? Di na ito mabaligig lain lang pisto. Dato ng tamong may Christian ron. Mao lagi. Isod ba ning surusuroy na itong pagpaninda. Gamay ra kaya itong madaog. Nahiro dyan atong binanira. Mao na ito'y pangitag paagi day. Na naman kong natigom diha. Mao lagi niya. Asa mas tagpisto nga bakante sa merkado. Mas may pa day. Maghimot ang merkado nga to ah. Lumdiha uy. Sige lang. Pagpangutan na lang mo. Basin day doon na pa'y bakante. O di ba ka ha? Mangita lang tag saktong pisto. Aron daghan na kag matinda may lads. Di kay magsige lang kag saliga na imong suri-suri. Lagi unta. Mayin taron kay daghantag kangkatan. Daghantag matinda. Sige day. Ako'y mangitag pwesto nimo. Aron dili na lang ka mangitag lain trabaho ba? Diskarte ra madaugon ba? Pastilan. Kung nakanahuna pa sa una, wala. Dugay naman may nagplano ana ba? Nabutan na lang gud ko. Wagi hapo may kakitag pisto. Malas jud gamay ba no? Pero surti gahapon ka. Kay buhi pa man ka. Noon sab. Sige lang. Kaluyan das kadugayan. Kay matapasagdan ba? Di tapasagdan sa Ginoo. Natural. Musta na katoy mong amo day no? Nailait pa ang gipangadoy ning dughan, wala nailaan pa ang gimahal ning dughan, so why kinatuwa. Wala nailaan pa ang gipangadoy ning dughan, wala nailaan pa ang gimahal ning dughan, so why. Ikaw gitu. Pero klaruhan na ha? Basig kay madana. Basig kay masujing lang. No, dili na mahitabo. Nakaila na kanako. Nya. Ganun day. So, may in love ka na niya? Kuan, Bisa to nung gikailan ko nimo nga palakiro ko. Yung sa bantayan ako, lahi ang imong ipakita lihok niya. Ang interest nimo lahi kayo. Mula gihaguan man ginani mo siya mayo. Mr. Ruiz, nakagusto ko niya. Sa ako nang gikaingon mo, challenge ko niya. Og di na ko siya hulungan, hantod makuha na ko kung gusto niya. Og masuccessful akong project para makakwarta ka, makakwarta sad ko. Unya, usahan lang to si Sarah. Mahimo ba nga di sa ta makiskot bahay nato niya? Mao ba? Anong kalit mo kang niundang sa mong trabaho day? Nga naginamhina mo ka sa pagtrabaho. Naghinam-hinam man ko aron makatrabaho pero lahi naman good. Di na ko ganahan dito. Ngano man my loves? Di pasakitan ba kaniya? Wa man noon my loves. Nanagana lang daan. Sobraan am ko siya kamaayo good. Hadlo ko nga basig maglisod kog bayad ani ang pagkamaayo niya nato. Basig gawas no natin noon. Tinuot day.
Di ta mo kumpiyansa sa inana nga tao. Mga ta mo kumpiyansa sa kadugo na to. Unsa pa ka nang di na ko kaila. Nah, sige doy ha. Basta maunang biya to. Huwag na kayo makitaan nga pwesto. Nako. Sige ding. Aron di na ka mangitag na yung trabaho ba? Taghan ka kay nadato ng papangisda. Depende rin na sa discarding. Depende rin na sa discarding, Mr. Ruiz. Mao nang ako na balaka, anak. Well, siyar na yung budoon ako. Okay. Kulay bahala na yung lilak. Basta ayaw ko hatag na badyaw, ha? Okay. Importante na to nga mahal itong projects. Maayo, makakwarta na. Sure. Nakasabot ko ni mo, anak. O, ikaw na bahala na ito magigsundi atong Sara. Kayo sayang rin ako magsamok. Oh, Hasol kayo. so sorry for that. But, sige lang. Ako lang bahala, anak. Okay, mas may tingala yung mga onda. Ato tas gawas. Sige? Okay. Ato pa dito Your treat? magsulti. Okay. Let's go. Okay. Sige. Anak. Unsa naman ang dagat, my love? Kadung naman ni Hunas nila. Mao ba? Huwag imo siyang tanawon. Murag maninawon kayo. Ibaw ka, my love. Gimingaw na ba ako mo tanaw sa dagat? Ay kabala ka. Makakita lagi ka pagbalik. Gilauman ko na. Unsa na? Nagunahon na ako ni Andrew ba? Unsa kay ang plano sa pagbalik diri sa ato? Ambot lang. Ambot lang kahanang tawhana. Sa paminaw na ko. Nagdumot lang gihapon siya nako hantod karon. Ambot anang bataa. Naunsa ka na siya. Kung nagplano siya nga mailog ni atong yuta, nasayop siya. Kay bisag unsaon niya, di mahitabo na ihatag ni akong yutaan nila. Tungod kay ang akong ginikanan mi tinuod na tag-iya ning yutaa. Sige lang. Wala dyan siguro siya kasabot. Mao. Misamot lang na siya kalagot. Sa dihang miabot ka sa akong kinabuhi. Ug ako gyud imong gipili. Tugay na to, my loves. Kalimtan na lang tato niya. Naamang yung mga tao, my loves, nga madinamtanon. Labi na ana niya. Ako pag yung nakapapriso niya. Sige lang, my loves. Makingstorya lang niya ako na niya. Mahangyo ko nga. Hinatan niya sa mukon. Nailait pa ang gipangadoy ning dughan, wala nailaan pa ang gimahal ning dughan, so why kinatuwa. Wala nailaan pa ang gipangadoy ning dughan, wala nailaan pa ang gimahal ning dughan, so why. Nagkinahanglan ko ninyo do. Pawion ko na akong yuta. Di ko masugot nga sila magpahimos anak. Magagad lang minimo dro. Dako itog atraso nako. Karon ra ko makabawas niya. Unya, unsa man nato sa lilak? Nga to aman si Christian. Ah guys, yago. Pusa maganto siya. Madamay siya sa akong kasukuan ng Christian. Unya, kano sa man nato lihokon? Timing ra akong giwat. Pero di maayo nga akong dugayon. Sige. Magagad lang minimum 2 GR. Gusto mo ka makabaws? Wa na problema. Lamat kayo do ha. So disuron ko na ako. Paala nang madamay sa lilak. Unsa man ro? Ipuson ta na sa Christian? Ako sa tinuod lang. Wa man sa guganayaan ang tawana. Sige lang. Kung gahi to siya oo, paingan gid siya na.
May ka no. Wa bay. Siwa. Ani ka ay. Ari dire. Wa lagi bay. Ari dire. Uy, ko bay. Wa mo ko man. Ay palagya. Uy, ko bay. Ay palagya lagi. Kapit ni mo da. Wala na'y lain pa ang gipangadoy ning dukan. Wala na'y lain pa ang gimahal ning dukan. Sa way